Sa unang pagbasa, si Miriam nahimong sanlahon, ang asawa ni Aaron, ang igsuo ni Moises. Unya sa ato sang ebanghelyo, si Pedro ni unlod sa iyang paglakaw sa tubig, na unlod siya. Unsa may hinungdan aning duha ka sitwasyon nganong mura gidimalas sila tungod kay nawad-an sila sa pagtuo sa Ginoo. Si Moises mao'y representative sa Ginoo panahon sa mga Israelita, o wa na'y pagtuo si Miriam o si Aaron. Ilan nang gi-question ang authority nga nadawat ni Moises gikas Ginoo. Ang sunod sa atong ebanghelyo, si Pedro nga nagtan-aw ni Hesus nga nahimong tao ug nahimong kauban nila, nawa pod ang iyang pagtuo. Atong ni unlod pod siya sa tubig. Lingya imong tupad ing na lig-on pa na imong pagtuo. Matan ako no, naligon di gay ka lig-on, masanlahon ka o unlod yun. Unlod. Ako nituog yun ko nga kining mga assignment isipari pagbuot kinis Ginoo. Mao na karon kay katapusan naman din akong misa dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, isip parish priest. Katapusan sa din ako nga online mass nga niya dinhi sa ato San Vicente. So good ugma adto na sad ko mag-online mass dito sa tinga na to, St. James the Great or Santiago de Compostela nga parish. Adto na sad ko dito. Ambot ka og tanawon pa to nato, kaya ba mag-online dito? O kaya rin na. Ato mga IT, may man kaya na. Karon, dinhi, murata og naipaglaong nga dali rata makasulbad og problema. Labi na kining bayronon, kaning 70 million. Dako jud ko untag tinguha nga anhilang ko dinhi. Kay mura bag kaya nato atubangon ang dagkong problema finansyal basta ni ata aning atong home court. Pero kay sugod karon mobalhin naman ko didto unsa may akong gituhuan na kung ang Ginoo maugyoy akong sundon, bisag asa masulbad gyud ang problema. Mao na siya nindot nga pagtuo. Nailingyan sa dimong tupad ing na mo-agree ka ni Padre Siano. Ing na mo-agree ka. Nga kining slots nga atong gibaligya nga nagtuo ko nga anhi ra gini dinhi mahalin, posible sa ni nga mokusog ya pong halin bisag tuan na didto sa Compostela. Ana. Ug unsa man ning pagtuong tinud-anay? Ang pagtuong tinud-anay kana bang ang atong pagsalig wa sa atong gahom kung dili naas gahom sa Ginoo. Mao ginay pagtuo. Kana bang ayaw salig sa imong katakos, salig sa katakos sa Ginoo. Kasagaran manggod nato sama ni Pedro, mananagat diadto siya, swimmer, nabuhi sa dagat. Mao na doon na siya katakos, na siya abilidad. Pero wa pa siya kasuway tingali nga naligo siya or nisaom siya sa dagat adtong tubiga. Panahon sa murag unos kana bang kusog ang bawod ba? Wa pa siya kasuway. Nya gipalakaw man siyang Hesus sa tubig. Si Hesus galakaw ra mas tubig bisag dagko kaing bawod. Imbis nga mutanaw siyang Hesus, dito siya ni tan-aw sa mga bawod
nya iyang gikumparar sa iyang katakos sa paglangoy. Nya tan-aw niya di gyud makaya. Mao tong nahadlok siya. Kay di man niya kaya. Kay kani magong atong gahom mga igsoon, minos ra kaayo ni og itandi sa mga problema sa kalibutan. Ang atong gahom ba? Gamay ra gyud kayo kung itandi sa mga problema sa kalibutan. Kay kani manggong problema sa kalibutan hinatag na si yawa. Nya pirmi gina ang ihatag sa yawa nga problema, labaw gyud sa imong makaya. Naman tay panultiho no, wa man gyud problema nga ihatag ang Ginoo nga di nato madaog, di ba? Ana man atong sinultihan. Di ko mutuwa na yun. Ngano man, dili man ang Ginoo mo naghatag na tog problema. Ang tighatag na tog problema ang yawa. O ang ihatag sa yawa na tong problema, di gyud kaya sa atong gahom. Tanawan ang problemas managtiayon. Isang ko ginas divorce, mo na tibok kalibutan karon, divorce ang naguna. Di ba? Kaya di lagi kaya. Kaya ang yawa may naghatag. Kanang problema sa pagkamabdos, kanang pagpanganak og bata. Ang ihatag is yawa nga problema, grabe yun. O mo nang mo resulta is abortion. Ano ba? Di gid kaya. Kanasang problema sa mga kabalaka. Ang ihatag is yawa nga kabalaka, sobra ginas imong makaya. O na, hikog yung uban or magdepresyon. Na naman di kaya di sa akong gahom, kining 70 million karon na dadoon akong utang at tupadong sa Compostela, kaya na nako. Lisod mga kong 70,000. Lisod magani kong 7,000. Kana na bang 70 million? Kadako ana, mamatay na lang siguro ko, di na makaya. Nya kung ako nang hunahunaon nga ako mo'y musulbad ana, unlod ko di na ko ganahan magpare. Lagi. Ana. Unyag ipamugos gina nako, nakayahon, aduna gay mga among. Kaya makikuan naman ko. Makigbangga naman ko. Tanawan ng ato mga tanaw tagkadiyot sa politika. Kanirong kagubot tali sa ato mga legislators batok sa Supreme Court. Sa una, Congress versus Senate. Karon Congress na versus Supreme Court. Nganong na inaanam na sila? Na ay mga kuan hasta ganing Speaker of the House mag-file sila og motion for reconsideration adtong desisyon sa Supreme Court nga kuan kono unconstitutional ang impeachment nga ilang na-file ngadto sa Senate. Nga ang Senate way jurisdiction ni anang maong impeachment pero pwedeng i-refile February 2026. Di sila kahuwat ana ang Congress nga mo refile sila. Nya moagi na sa proseso nga kaning giagrihan gitan-aw sa Supreme Court nga dili mo violate sa atong constitutional nga proseso. Ilag yung ipamugos nga kining ila karong impeachment maog yung kunoy i-deal sa Senate. Nya ang Senate sad ila na sa nang giuli before ang Supreme Court nga ni decision, ila sa nang giuli ngadto sa Congress kay ikuan ko dabi i-remand ko na kay mura unconstitutional, mura magnaay violation sa Constitution, suko sad sila ato. Ang hawd kay karon sa atong nasod, ang hawd kayo, dili na ang executive department. Kaya wa man magtingog-tingog ang executive department, ang presidente o ang mga kauban, wa magtingog-tingog. Murag daog kay sila, daog kaayo. Di pares una ba katong administrasyon ni Duterte. Na ini file of impeachment para sa Vice President ni Leni Robredo. Giing na ding Duterte, di kung sugot ana. Gi-elect nas mga tao niya inyong i-impeach. Kinsagod mo. Sagdilan na diha. Di ba? Hilom na yun. Karon, magtingog-tingog ang atong executive. Pagtingog sa Supreme Court nga pag-analyze sa kuan ni sulti pa to si kanang speaker karon niingon pa ni sikat man aron social media
iyang giingnan nga ang Supreme Court ay mo kumpiyansa ha kay pwede biyasan mo i-impeach. Sikat kini ro lang impeachment. Murag ang hinagiban rong gigamit ba nga murag power sa legislative department ba kanang kuan kay sila kanang contempt o kanang impeachment o kanang pag-contempt. Kuan kay sila ana kanang sana hawd kay sila ana ron ang Congress. Karon pa ko nakakat-on sad ta. Di ba kamo? Karon pa ta kadungog na portig yung isugas Congress. Hasta good Supreme Court di natuhuan. Basta magdesisyon ang Supreme Court nga dili igo sa ilang gusto, di gid nila tuhuan. Ilang ipa-contempt, ilang ipa-impeach, hulga-hulgaon ba? Ana. Nga naman, kay wa na mosalig kasagaran din aning Congress akong tanaw, wa na mosalig sa gahom sa atong Philippine Constitution. Ang ilang gisaligan, ang ilan ng gahom. Og nangaratol sila, kay doon na sila'y nabuhat na questionable. Og di sila gustong questionon, gamito nila ang ilang gahom. Murabag problema man gid na. Porting dako ang problema sa Congress. Dako jud kayo. Niasa ni speech nga, privilege speech gahapon. The other day ba to? Kato si Congressman Ungab. Ato ning iampo sab siya. Grabe kayo. Siya hapit na rabasad ta mo approve sa 2026 nga budget. Di unta nato kalimtan unsay nahitabo sa 2025 nga budget. Maotoy the most corrupt budget nga niagi aning atong chamber. Gipaagi ra nato, wa gid tay hearing, wa gid nato questionan. Trillions ang questionable. Sigig paningkamot og question aning 125 million na questionable kuno nga kwarta nga gikuptan sa Office of the Vice President, pero gipasagdan lang ang trillions nga questionable amount sa ilang 2025 budget. Pag humagsulti kuan pa kayo ni tanaw man ko hangtod ending sa iyang to, kuan pa kay siya kanang empathic ay ana yo kay siya pag human niya sulti wa gyud ni pakpak. Minaw man amot dia pa to ni pakpak, mura magmingaw pag humagsulti, wa ba lang kato gi sound sa social media. Dili pareha atong pagsulti ni President Bongbong Marcos ba nga niingon sa siyang sona, mahiya naman kayo. Pakpak rin sila, barog sila tanan, pakpak na kayo. Pero pag humagsulti adto, katoy dapat ikahihiya. Asos, wa ni kuan, wa ni pakpak. Ngano man, against Manila. Against man. Mao na usahay, maglisod tag sulbad sa atong problema kay ang ato manggahom ang atong gustong gamiton, ang atong authority mo'y gusto natong sundon. Ako nanghid ko ninyo dinhi nga mubiya nako niya unsay dangatan ako didto, panghiring-hiring lang niya mo niya nisalig man gyud ko nga kamong mga online parishioners o mga territorial parishioners og wa gyud ko'y mahimo. Kining tanan natong nabuhat dinhi nga niabot og 436 million ang atong nadawat dinhing mga donations, nya niabot sa 506 million ang atong nagasto mo nang naiutang 70 million. Salig ko nga kining tanan kabubuton sa Ginoo pinaagi ninyo. Wa sa ko magdesisyon ani nga wa ko mo sanghid sa ato dinhing core group, ang Finance Council o Pastoral Council. Hinoon ako gyud mo desisyon. Uyon-uyon na sad sila nako. Pero amo sa nang gipamalandungan. Nya wa sad mi magdesisyon ani para lang makakwarta, kung dili nagdesisyon para mahanay ang ato dinhing kahimtang. Mo na musalig ko na kung maminaw tas Ginoo, moingon ra jud ang Ginoo sa matag usa ninyo nga naminaw nako palit og slot.
Ana ra gyud na. Mo ra gyud na isultis Ginoo, palit og slot ningon ka pila man Lord. 100 lang. Kapila man ko mo palit. Kausalas usak semana. O ana. Pero nganong di man gyud mahurot. Tungod kay musalig lagi ta sa atong gahom. Nya moingon dayta, di lang sa koy kay nakoy laing gamitan sa kong kwarta. Maunsa pala akong ipalit ugma. Maunsa mo pala. Uy, ikasunod semana maunsa pa lang ko. Daghang kay tagkabalakan. Motong niingon si Jesus ni Pedro nganong nawad-an man kas pagtuo. Pagsakay nila sa sakayan, simple ra day kayo. Nawara ang hangin, nawara ang bawod. Simple ra gyud day kayo. Focus unsay gustos Ginoo. Ang tanan natong gusto tumanon sa nas Ginoo. Kalinaw ra man di ay. Kahusay ra man di ay. Maayong panglawas ra man di ay. Kana ra di atong gusto ay kasayon ra na. Basta sunod las Ginoo. Mo nang ningon ta, seek first the kingdom of God. Sa tisumpay na. Sige, katong nakasumpay manindog ta, katong wa kasumpay pag research usa mo.